Uy, video man. Uy! Unsa? Ang segunda na ko nga ako gear murag hapit na mo out. Patay ka na. Masa may kasultin mo sa daan gaw? Murag nausap man gito. Grabe naman yung daan ay, oh. Thank. Sus. Luya matikap. Ebidensya ni na mo, ngayon, oh. Robert. Sa may kasulti ni mo part nga pertim tong lubong nga gapon. Ako sa gyapon. Madadaran. Awan ko na imong motor. Ako ding multi-cab dito. Tanawa na to. Nagsalig nagwayan eh. Luya taw siyang multicab. Eh. Yung likin. Wala, African. Uy, video man. Uy! Agta sa bukid, oh. Ano nagtiniil mo kapart? Ha? Para magpanga practice ba? Ano, punay dyan? Kaya punay? Out na muna. Kung ka sa giring-giring dong? Oh, Gipo sa Facebook? Oo. Lagi? Punay? diha daw. Dito lagi motoron pa. Asa man? Dito para katungan-tungan. Buasam na lagi yun. Luya. Ano yung magtinili ko yun? Lindot na yatak-yatakan. Sobrang kural sad. Usan ni? Tasa ay. Usan? Kani? Ay, dili ba? Kani dili. Uli lang ba? Laag. Kailangan mo yung sumsumok na ito. Pagkaan taba ba? Ay, gwapo siya. Kare. Di naman makita diri pa. Lindot na kayo ni diri oh. Nagpag lagi, oh. Mo dire. Oh, nagpag. Di pa naman lagi nag-understand eh. Ang mga Palit. Kaon mi ginana dito ko. Tarang. Ami dire sa bukid karon mo na among life. Yung pisan na plite. Ano nagpag ni Peter. Maor gini gari na mo dire. Mga on ekonomi ginanag. Ya, among motor ug multiga hapit madiskuhido. Purbida. Lubong lapok. Katoy. Moto mo makuyog. Motros ang mga lagan. Adong Nguli lang medre kay mga on ekonomi ginanag. Adong naging misaka. Suot sa kwayanan. Ginagawa mo. Agi gyapong motor dire. Aja gani.
Sus! Matay ang motor ako direk samat. Susi. Saan may tagiya ng bali dapit mo na eh? Ah, Hih! Kutas man pod. Kan may jogging sakto. Nah, hindutas mais oy. Hinduta kinabuhi sa bukid oh. Hinduta ka maisan. Dah. Oh? Agi pang motor. Nagkangkeng mais. Pero di amo. Aduh, gusto gini nga nang mahagit nilo do. Hi to my vlog. Hello. Oh? Go. go. Sabi pertiging. Sama na gawin tinilong go. Mo na siya nga taktakan ginato ng ilahang lugar dire. Muni kumpay mo mo. Among ikuan baka go. Kana? Lapir. Ah, bukal katol kayo. Oh. Yo, sa may nga lugar na dari tiyo. City? Walot. Pati kusugan yung mga lakaw ay. Ano mandaman lang dari mong. Hoy. Ano mandaman lang mong kagalingon kay moto ka sa amo. Mas labaw pa ni. Pistol. Hi, good morning. Oh. Ito matisan ko po. Lagi? Sabi ni yan na motor rin target mah. Oy. Sus. Patay. Matis pa na. Bahala na siya kan di na si Anad. Unsa? Ang segunda na ko nga ako gear murag hapit na mo muaw. Patay ka na. Kaya nagpahilis ng lining ron. Sus, luya sa upaw. Kaniging mga laagan. Muna buhay probinsya. Pero po, nagpahag ka na eh. Sabi na nanda target-target. Mauro gini mong jari diri guys. Mga on rigi ekonomik Nanag. inanag. Oh, kamaisan. Para mong kauban naguna. Agim japong motor diri gaw. Oo eh. Okay. Oh yes, mong kauban no. Nihinga lang taon. Nadadapa segunda. Kini buti di bahada naman. Nakatresira na gani. Mo de kuno nilapos pudong manipis. Oh. Sus. Di masayon? Yan eh. Ang laagan ka buhat. Ining lagan kay ta.
Ginagawa mo. Ate, Order ta dire. merong ang Load available. Sang Oh. AM Globe Smart. Ops. naas di dire. Ano tayo wag ta kagig kuan ba? Hmm. Asa ni mo cellphone gaw? Na dire. Asul ka po yan yung mga anak. Ay lang kay Pasay lang ako. adto na ka dito sa kuan. Welcome to my vlog. Marag, nadanag yung bali. Ha? Buy yung manok na yun. Buy ako eh. Kini. Nanay mo ang tabul kape hindi tabul. Ginagawa Bitaw nanay bitaw. Subukan mo, wag na tako sa bukas. Ha? Na. Tako sa bukas di ba yung gamit ito. Kuan. Kining baso. Bagol. Mangga. Dire na ata makakita ta dire og saging nga duha ka bukbuling ako ipakita dinyo. Awan akong kauban nga. Pusa. Ako ipakita ninyo ang saging duha ka bukbuling. Uy, pag is the light man.